Okay, tak na ni si Bihang DXMFM alas 3:09 sa kahaponon. Higala maayong hapon and welcome sa atuang afternoon convo session. Today is April 28, 2025. Adlaw karon nga Lunes. That's why nga nakaunsa ta Filipiniana outfit. Yeah, medyo grabe gyud kainit no, dili day medyo. Grabe kainit ang panahon karon. Oo, pero nasayod ka ba na aduna diay low pressure area nga nabantayan karon sa DOST Pag-asa? As of 8 o'clock in the morning, ganina sa buntag. Okay, ganina lang yun ni April 28, 2025. Usa ka low pressure area kun LPA ang ginamonitor karon sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan matud pa sa Pag-asa or DOST Pag-asa, aduna kini gamay nga tsansa nga ma-develop into tropical depression within the next 24 hours. Kagabi or kaganinang unsa man ni 10 hours ago. So mga kaganinang kadlawon no. Alas 4 sa buntag, alas 4 sa kadlawon, nagpagawas ang DOST Pag-asa og kaning public weather forecast kanilaging low pressure area nga gibanang anaa sa 695 kilometers sa sidlakang bahin sa General Santos City, meaning diri sa Mindanao. Og aduna kini siya dala nga Intertropical Convergence Zone kun ITCZ nga nagaapekto sa tibuok Mindanao. Ang easterlies nagaapekto pod sa nahimiling bahin sa atoang nasud. Okay, ang mga area nga matud pa makasinati og mapanganuron nga kalangitan, aduna po'y mga pag-ulan-ulan ug pagpanalugdog tungod sa low pressure area mao ang Davao Region ug ang Soc-Sargen. Yes, and low pressure area nino ang adunay posibleng pagbaha og landslide tungod lagi sa hinay to at times heavy nga pag-ulan-ulan. In fairness, init kay diri sa Bukidnon, init kay Muswan. The rest of Mindanao and Palawan makasinati pod og mapanganuron nga kalangitan uban sa mga katag-katag nga mga pag-ulan ug pagpanalugdog tungod kani sa Intertropical Convergence Zone kon gitawag nga ITCZ. So ang impact niini adunay posibleng pagbaha o kaha landslides tungod sa kasarangan hangtod sa medyo kusog nga mga pag-ulan. Dayon ang Metro Manila and the rest of the country makasinati og partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms tungod pod sa easterlies. Same ra gyapon no, adunay posibleng flash floods or kaha landslides labi na panahon sa severe gyud nga thunderstorms. Okay, so atang-atangan nato na ha anytime ang DOST Pag-asa nga mga weather forecast magapagawas sila no og mga impormasyon kabahin sa lakat sa atong panahon. Alas 3:13. Thank you. What is that? Huh? This one? You like this? But don't eat this, ha? This is dirty. What are you going to say? You're welcome.